Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ano man yun na, Dok, nga magnana man yun ang mga samad na mo, Dok? Nga kahapon, no? Katol na po sa ulo, no? Kay, kamo, na-expect mo nga masamad gamay, okay ra. Pero magnana man, naunsak na siya. Number one, mahigala, tanan nga samad yun, tanan nga samad. Muabre sa atong lawas sa tanang infection. Dili na siya ingon nga tungod kay nasamad, mas magkanana. Dili. Ang una na, kaya ang protection na to sa atong lawas, kaning panit. Dili ka penetrate ang kagaw unless ka i-deliver dito sa sulod. Mao na siyang number one cute. So, nangatol ka. Ikatol mo imong tiil. Kung matanggal to ang pinakaunang layer sa skin, epidermis ang pangalan sa anatomy, mas kasulod na ang kagaw. Kaya ang kagaw may gala, makita yun sa tibuok, pati sa hangin. Dili kay ingon nga, nasama na kuan mo ngang tunok mo glansang, o unsawa dili. Sa atong kalibutan, galupad-lupad ang kagaw may gala. So, anytime, magkasipon ka, magkaubo ka, mutubo ng kuan mo, kanang butoy din sa imong panit, kuno hubag-hubagan ka. Dili po na siya buyag naon toy. Dili na siya buyag. Aw unless siguro gibarang ka, mutuo na lang kupog. Pero sa tinuod may gala, kanang any nga infection gikan sa nahubagan, paingon sa infection ang samad, nitugdon ang kagaw diha. So, ang mahimo lang yun sa medicine may gala is dili siya padugayon ug ayo ang samad. Unya kay kinaiya naman nato may gala nga sa una butang nagmertiolit. Mercurochrome kadumdum pa mo ana. Karon butang betadine. Butang unsa pay pamutang diha nga kuno, ointment. Bisag unsa na lang ipamutang diha, pero kani tanan may gala, mao ni sila ang makapugong sa paghimo sa atong sariling lawas o panit. Kasabot mo? Ambot lang. Ang panit man guna to may gala, pagkasamad ana, dili na ingon motubo ang panit sa tunga-tunga sa samad. Dili na siya ingana. Ang panit na to magtubo gikan sa kilid sa samad. Unaw-nala ng hubag. Okay. Pag mahubagan ka, ang imong makita diya sa imong hubag, nalay na sa tunga-tunga. Matagtiki, mo nagitawag ninyo. Pero ang infection sa palibot pag yun. Mabot pa na usahay gani mga 1 inch ang kadakon sa infection. Ingana na siya kagrabe. Karon, ang lawas na to, iya na siyang suklan ang katong daplin. Patyo niyang kagaw hinay-hinay. Maski wala mo nag-inom antibiotic Maski wala mo nag-inom antibiotic, katong ang lawas na to, mangita na siya depensa ba? Na siya depensa. Na siya military, na siya police nga dili na mo katag tong kagaw. So hinay-hinay na niya og pamatay ani mga kagaw, kanang makaya lang niya. Hangtod nga mga matay. Pagsugod sa himo sa unod na. Maghimo man na siya unod una. Sa tan-aw ninyo isa lang ka layer ang panit nato, no? Pero na siya upat na kabuk layer ang atong panit na. So maghimo siya katong unod nga muna gitawag na mo subcutaneous tissue, tapos katong panit nga nipis o katong kanang panit ni mga baga ug naong.
sa ibabaw. Mao na siya ang makita ninyo. Pero napanay dermis, napanay nipis kayong panit, ug napagyud sa unod sa ilalom nga daghang tambok, ug napagyud muscle. Oh, sa daghan. Okay. Unsa may inyong buhaton nga nasamad man ka? Unsa inyong buhaton nga matabangan ninyo inyong lawas o ayo sa samad? Kadaghanan lagi sa inyo, mali gid ang unang buhaton kay magkuha man daig betadine. Nudnuran, alcohol. Kay balubo mo ba nga ang betadine ug ang alcohol iyang patyon tong depensa sa lawas nato? Tubag po mo nga, kalain po dahil na, Dok, abi na mo, mupugong na siya sa kagaw nga mudaghan. Dili, mali mo ba? Ang betadine, ang alcohol, ha? Mauna sila hinuoy, mupugong sa atong lawas pagsukol. Kung bitaw ng kadaghanan sa samad, imbis nga, kuwan lang, surface lang, mabaw lang yun kayo, magnana. Pag nana, mulawom. Pag lawom, dugay na kayo maayo. Muna yung kamalian yun ka sa halos tanan may gara. Ha? Pati doktor. Kaya wala man sila nakasabot sa physiology, ha? Wala sila kasabot sa nagadagan sa atong lawas. Amot lang kung asa sila na mayaba sa ilang medical school. Pero sa tinuod may gala, itunan pa namon na sa medical school. So, ang unag yung himuon sa nasamad, iyang kuhaon ng hugaw nga nakasulod dito. Bisag unsang hinagiban, ha? Bisag unsang hait nga kuan, nga butang sama sa mga pulong sa gugma. Ha? Mga bahait nga pulong. Ha? Bisag unsang hait mga manang. Dili na siya ang katungtungod atong hinagiban nga hait. Dili na mao. Ang nakadala sa kagaw dito sa sulod, ang atong atmosphere. Kung asa man galing ka nagtindog, duol ka sa manukan, duol ka sa palengke, o duol ka dito sa kasilyas, kanang kagaw, sus, matapot na diha. Kaya ang entry sa kagaw may gala, sa ilong, sa baba, sa panit, sa imong mata, sa idalunggan, o asa lagi na musulod. So, unsa may buhaton anang masamad ka? Medyo dugay-dugay na jud ko wala ka istorya ni Megala kay 2005 pa ko nag-istorya ni. Wala ko siya na usoba kay sayon man kay ng logic Asa ako sayon kay mo may akong una Megala pero sa tinuod ba kadaghanan sa inyo wa gyud mo ka-realize ana. Ang unang yun din yung buhatong Megala, kuhaon ng hugaw. Saan man na siya? Kuhiton og plastic akuan. Kuhiton og tukog. Mali. Sabunan. Ang pagsabon Megala, dili na siya sabon nga. Sabunan na sa daplin, kay sakit. Dili, oy. Luguron na ni mong samad ba? Ngayon po, kalai po na Dok. Oy, sakit man na kayo. Ay, mao. Kung pwede lang gani, gamitan og toothbrush ba? Ingana na siya. Ang sa tinuod, ang pinakamaayog yung pagsabon sa samad Megala. Butangan nimo o bisag unsagong sabon, unya hinahinayon nimo siya gunit. Kabalo baya ka nga sakit. So, hinayon na hapso nimo ba? Urag ka na bang chicks nga bag-o nimong gunit. So, hinahinayon lagon nimo. Hinahinayon nimo hantong bula. Bakita na nimo siyang bula. Ang katong bula mo yung tabang o lagpot sa mga kagaw o mga kugaw dito sa ilalom. Pati sa sulod dili na sa gawas lang. Kadaghanan sa inyo kung sakit gani kayo, hapsa, di ala sa ibabaw. Sabon-sabonan sa ibabaw. Di mao sa ilalom gyud. Kay once nga limpyo na imong samad Megala, na siya lugar ang unod, ang panit sa paghimuog iyang sariling unod o panit. Pag maghimo na sila, hinay-hinay na siya sarado. Maabot ko ng 5 kaadlaw ko. Ano na alam nga. Okay. Pag human imong sabon, sabonan na nimo, ugahon. Walay ibutang nga ointment.
walay ibutang betadine, walay ibutang alkohol, kay imong patyon di lang ang kagaw, kundi ang katong unod nga nagasugod nagtubo within 15 minutes nga nasamad ka. No na lang na, 15 minutes, nagsugod na siya, rebuilde. Rebuilde. Kanang, rebuild. In English, mang rebuild na igala niya. Akong Bisaya, rebuilde na. Ang tinoda na, nag-aayo na siya, sugod na siya, ayo, within 15 minutes, pagkasamad. Ang makabaraan ng iyang pag-ayo sa samad, dugo. Kanang dugo. Kaya kung dili ni mo kuhaon ang dugo, paundamon ni mo ang dugo, dili na siya magkahimo og unod. Number 2, kanay imong ipamutang betadine, mga alcohol, muna siya. Muna yung makaprevent ka dili sila mahimog unod. Naiuban, pag makakita ganit ka nang naisirom ganit, magduga-duga, pahiran man yung itong duga-duga, noy. Kada ganing murag oily gani mo gawa sa imong samad, labaw na dako kayo ang kuan. Dako kayo samad, maglaway-laway man na siya og kanang puti. Walang tibalok kung sana siya, no. Kana siya manang, kuan na siya bridge sa unod nga magtubo. Kalain po na dok, wa mo ta kay balo ana. Alangan, kisabay nagtudlo ninyo, ana. Wa man yun nagtudlo sa inyo, kanang serum man ay tawag, anang, kuan, urag ganig, murag kanang lana, nga puti. Serum na siya. Muna siya ang urag liquid, nga maka-bridge sa unod. Kung, for example, lagyo, kayo ng imong kawang sa samad, maabot na siguro, mga more than 2 mm. Dako na gyud siya, ninganga na. Ninganga na urag buaya imong samad. Kana siya dili na siya kasarado kung wala tong serum. Katong kuan wag laway-laway. Pasagda na siya. Ang makaprevent ana paghimo og laway-laway kanang serum og makapatabang sa paghimo og unod og panit ang bandage. Patay kang bata ka. Halos tanan mo, pagkasamad, dili sabunan, pag humandi pag yun, butangan pag yung bandage. Unsa man ang moskitero nga bandage, noy? Mao na siya makapa-absorb sa serum. Katong murag laway-laway sa atong samad. Pag naana siya, nanay bandage, mauga. Unsa pa? May pangbanyo kay danlog pa. May pangdanlog. May pangdanlog. May pangbanyo kay danlog pa. Ang sa tinuod, kanang serum may kala, importante kayo na siya manon. Importante kayo na siya, pero wala man gud mo ka-realize na butang ang bandage. Patay. Mabot na siya 7 days bago maayo. Kasi mabot pag 10 days. Usay di na gyud maayo, mabot ang isa ka bulan, di pa maayo. Daghang kay kung mangitang samad mahigala nga. Nagaras lang gani. Basta na disgrasya sa bisikleta, na disgrasya sa motor, na nabag-id ang ilang tuhod. Natanggal ang panit, nanay unod sa ilalong. Motor magduga-duga, magbasa-basa. Butang ang bandage, abot doon usay 15 dias di pa maayo ang samad. Mao na noy. Kay wa imo mang gibara ang paggawas sa serum. Katong murag laway-laway. Kay katong laway-laway may gala, moto siya ang bridge sa atong panit nga magtubo. Kung nakanotice mo, ambot lang po mo tanaw po mo sa inyong samad, no? Ang kanotice mo, ang panit o magsugod og ayo ang samad, ang daplin, may una mo uga. Uga, may mo siya, nagkuha na siya, dali kayo siya mudugo, muna siya, sugod na siya nag-aayo. Ang tunga-tunga, dugay pa. Muna siya, no, kay usahay, madismaya gyud ko sa klinik ba. Tayo naman ta ni sa kadlaw. Kanagong magarasod ang inyong tuhod kay na disgrasya mo. Kana siya ba? Sabuni rago na ninyo. Pag magsabon,
kuha ang mga balas-balas, mga ingana. Sabunan lang. Pag human, ayaw tabon eh. Pagkahapon na uga na ba? Gustahan ay patas itlog sa akong teknisyan. Uga na siya, noy. Ha? Di na mo kinanglan og kanang antibiotic. Kabalo biya mo ng mga antibiotic para kung nasbayot mo. Ha? Kung sa tinuod pa, kanang inyong pang-inom mo mga antibiotic, mga amoxicillin, useless man na ba? Sa tinuod ha? Karaganan sa samad, maayo lang. Maayo lang yun siya, kung maayo lang yun pagkalimpyo. Makita ninyo, may gala nga, kanang dito sa operating room, butangan og betadine. Kay wala pa man na siya samad pagbutang og betadine. Wala pa. Pag abri na mo ana, na betadine. Ha? Karon di na gani may gamit og kanang betadine. Wala na. Ang ginagamit na mo urag spray nga urag di po na siya alcohol, pero ang tawag na niya is sterizol. So, iamo na siyang i-spray sa dapin. So, pwede na may mag-opera nga limpyo kayo. Wala, dili may magdala og kagaw pasulod sa samad. Ang purpose anang magbutang ni betadine, nga wa pay samad ha, betadine, o kundi ba katong sterizol, ha? O sabonan pagmaayo, para dili may magdala og kagaw gikan sa gawas paingon sa sulod. Okay. Pag abri na mo noy, kung naay mga kagaw para sa appendicitis, naay nana nagtulo-tulo ng nana dito sa appendix, amo na siyang pagsarado na mo ba? Pagsarado na mo sa panit, amo nang sabunan ang katong unod noy. O sabunan na mo ng unod. Kanang hiniwaan ba? Hiniwaan. Uya, butangan pag yun mo kanang betadine para patay gitong kagaw dito. Pero among waswasan gyapon. Dili na mo to pabayaan ang katong betadine dito sa samad. Pag human ana, amo tahion. Karon, maingon mo nga, ngano man na gitudlo sa amo dok? Ambot ninyo. Ha? Kay ginatudlo gyud nako na siya ba nga dili lagi mo magbutang og betadine sa inyong samad kay dili lagi maayo, dugay kayo. Mo bitaw nang wala mo naminaw sa nurse o wala mo naminaw sa doktor mag-explain nga, oy kanang imong samad noy, limpyuhan lang, agwaray gamita, o kundi ba sabon, dili magbutang og betadine. Pero hinoon may gala, ako rin tao nag-istorya na kalaganan sa inyo, pabayaan naman mo. Di pag-abot ninyo sa balay, butang ang betadine, butang hapon betadine. Wa mo kay balo nga, kato dahil imong gipamutang ninyong betadine noy, motoy makapadugay og ayo. Mo bitaw na nga ang inyong samad nga gitahi. Imbis na ayo, maghimo na pug samad ang katong tinahian. Patay kang bata ka. Mao na siya. Unya, pag abot ninyo doktor, ninyo, Dok, lang nana lagi ako samad, Dok. Hinimuan man na nimo dahi. Dili man na sa kuan niya, wa ko kanaminaw nga dili butang betadine. Di butang nga kuan, sabon lang ta to, agwa ba o sa ba, o kundi ba kambyuhan lang ang bandage. Ang purpose sa bandage noy, kamong mga tigpaminaw na ako ba. Ang purpose sa bandage, mo cuts, ang sabi Bisaya sa cuts, mo tawag aning mo absorb, ha? Mo unsa na siya mo dawat sa dugo, mudawat sa dugo. O kundi ba kanang sobrang serum. Walay purpose sa bandage. Ha? Dili na sa ingon nga protection sa samad. Kadaghanan sa inyo may ingon protection man sa samad noy, mangutang butangag adok, mao nang butangag bandage, mali. Ang purpose lang yun sa bandage noy, sukad-sukad. Ha? Pag-imbento na para mo dawat sa sobrang dugo o sobrang serum o kung ba na nagagawas ng mga liquid, o nana ba, nanay mo dawat. Pero sa tinuod, dili na siya protekta sa imong samad, noy. Karoon lang mo siguro ka-realize ano. Ha? Midugay na wa na baligyan, bitaday. Ha? Kani Diyos doktor kagapi, mawalaan yung tag-negosyo, ano ba? Pero sa tinuod, kani mga practices na to, mali kayo, mali yun siya kayo.
ako man gud mahilig magugog tigbasa og mga history gani. Ang history po akong basahon katong about sa medicine. Sa una mga manang masamad ka, ha? Butang oil. Kanagong himong lana. Mao na, sukad-sukad. Oil lang ibo-bo. Pero para maundang ang dugo, sunugon nila. Lami. Wala may pangundang og dugo sa unanoy. Ha? Sunugon nila para maundang. Oh. Kana pong mga kita niyo sa sinihan nga asini nga gibaril. Kuhaon diya bala, mali man na siya. Pagka mali gyud ananoy. Ha? Kana siya kung lisod kay kuhaon nga madaot ang bala ba. Madaot ang surrounding tissue organ, di na siya labtan. Kay na may paagi atong lawas may gala nga iyan ang himuog ko. Imo na prisuhon na niyang bala ba. Iyang isarado sarili niya so murag island na siya din siya manghilabot. Niya hinahinayon niya gawas sa atong panit. Tinuod na siya. Ha? Kung nalang kay panahon, pero masakit-sakit lagi. Kung nalang kay kon ba nga maghulat ka. Kung magkahulat ka. Maana gina sa unless nga nakabutang nakasulod dito sa atong lawas nga naigo ang usa ka organo, pasang atay, kidney, spleen, lungs, kana gyud hinoon. Di gyud mo undang ang dugo na. Pero kanang makita nimo sa sinihan nga kuoton lang, ay atikan oy. Atikan oy, di gyud na tinuod ba? Kung di lisod siya kwaon, di sa kwaon. Kay kinahanglan gyud nag-anesthesia in town. Mura man pog naglugit ana sa baboy. Di na tinuod. So okay. Limpihan ang samad. Butangan siya tabon kung nagadugo. Kung naay nagagawas nga dugo. Kung naay gagawas nga ang kanang unod o kung di ba naay nagagawas nga mga fluid. Muna butang bandage. Kung wala, mas maayo na siya open. Adtong 1995, gisugda na siya sa PGH nga di natabunan ang samad kung walay na mga duga-duga, mga dugo-dugo, mga usadya, di na siya tabunan. So, naihimo na siyang uso may gala hangtod karon nga dili na butang ang bandage ang basig medyo nga operasyon. Kay dali lagi kay mag-uga. Ha? Dali gyud kay siya mag-ugaw gyud. Di lang mo ka-realize na karon kay pamangyud mo ka tuon pero sa tinuod ang kadali gyud maayo ang samad. Nayuban man gud mo insist. Dok, tabonoy lang in taon daw kay batsudlan og kagaw. Usay galay magisik ko. Usaon pagsulod sa kagaw, gisarado naman nagitahi naman aloy. Pag itahi kani na siya noy, i-approximate ang unod, ang panit. Maglisod ang kagaw usulod ana. Kay naman na siya natural barrier ang atong unod, atong panit. Dili lang kay diretso katong abre, kana man kadiretso ang kagaw. Pero kung gisarado na siya, maglisod na siya sulod oy. So kanang magnana imong samad dili na siya gikan dito sa kaning hangin o kung di ba kung sa bagibuhat nimo dili na siya oy. Sa una pagkasamad ana mo na pagsulod sa kagaw. Pagsulod sa kagaw ana, magstay in sana siya, mag-overnight sa siya bago siya maglihok. Mao na ang kagaw noy. So moabot pag tulok adlaw, upat bago ka makakita og ala, nagnana man akong samad. Mao na siya noy. Mao na siya nga kung naay potential infection ang samad. For example, nag-opera ko appendix, nay kagaw. Nana iyang appendix na nagnana. Ako na siyang tabon-tabunan ang panit. Butangan ako bandage ang kilid sa samad niya bago na ko hulboton ang appendix. Para di mo saghid dito sa daplin sa samad. Kay mo baghid na siya diha, ha? Baghid na diya sa samad, dito na. Ako nang gi-transfer ang kagaw sa appendix dito sa unod sa iyang samad. Mao na siya magdana ang inyong mga operasyon. Kay walay precaution
nga gihimo sa inyong doktor sa pag-opera sa imo. Hinoon sa way panghambog mahigala. Pila ka libo na akong gioperahan sa appendix. Dili magnana. Wala gyud na siya. Kay tiyan mo na wala man ko ako man ang supusuho ng unod. Human ako tabon-tabon ana pagkuha na ko sa appendix. Bago na ko isarado, kusuk-kusuhon gyud ako dayang unod. Labo tangad sabon. Sabunan ako na iyang kuan. Ang iyang samad. Pag humuan ana ayan ako sa doon. So, wala ko'y gitawag nga stitch abscess. Kadungog mo na stitch abscess. Kanang stitch abscess may gala, nidto nagnanaan sa nga gi-operahan. Say maulaw ko ana ba? Ngano man, sa standard man guna ko may gala, dili magingana ang samad. Nga hinimo sa surgeon. Maski sa kung kuha sa way back 1980s nga mga nabuhi bataw ko mga professor gikan sa New York, gikan sa Chicago, gikan sa Harvard, sila may nagtulo na ko. Mao gyud na ilang proseso. Amping gyud sila gyud nga dili gyud na mo tandog ng appendix o kun iba kanang kagaw sa sulod sa tinae maadto dito sa kuan, dito sa samad. Mo nang hambog gyud ko ba? Agoy day ang imong samad na infection. Una-una po sa pasyente, nakuha po niya sa gawas, gikan sa kuan, sa hangin, mali, gikan sa sulod, gidala sa iyang surgeon pagawas. Mao na noy, mao na reality yun. So kung magnana na imong samad, mag-smile ng kuan, kay kabalo man gyud ko gyud nga binuhatan na sa iyang doktor nga nag-opera sa iya. Walay lain, walay lain nga imong pasangin nila na. Walay lain. Ang imong doktor mo nagdala sa infeksyon. Mao na noy. Ay, Santa Cruz Digos. So, naka-realize na mo ko mga gala nga. Di lang gyud ingon nga magnana dayon diretso na imong samat. Bili ay. Mao na siya doy nga kung naagani problema, ayaw mo panangil, no? Ayaw mo panangil kay mali na imong gihimo sa imong samad. Mali nang gisugod sa imong doktor. Mao na siyang sugod. So kamo manalipod na lang yun mo. Kay kana siyang paagi dili magnana ang inyong samad si Dr. Kagapi sa doktor sa kahanginan. Ang ako sekretary gitawagan ninyo mga igala ha. Ayaw yun mong attempt og tawag sa ako kay di yun ko mo tuwag. So ang ako sekretary i-text ninyo. Kay ang siya gyud makatubag o siya gyud makabalo kung asa ko paingon. Magigat-igat ba, paduding ba, Dito siya ipangutana. Kay sigurado gyud nang matubag yun na siya. Ang iyang numero 0995 221 8007 0995-221-8007. Mas maayo i-text ninyo kay mukarag na guna sa kadaghan sa tabahoon ba labaw na mag-opera ko sa klinik. So i-text ninyo. Ayaw balik-balik ka kay kabalo na si ana. Tigil lang siya katubag kay daghang kayo mangutana, daghang kayong tubang kung nag-opera ko. Ayaw, dali-dali. Unya, daghan sa inyo ba? Sige lang, awag. Mag-clinic na kadok. Pastilan. Pukawan pa ko ninyo. Main lang hinanok na ako. Niabot na ko sa, niabot na ko sa langit. Nagdamgo-damgo na. Matawag lang mo, Dok, mag-clinic ka karon. Patay kang bata ka. Ayaw, po mo ingana, Pag una-una mo nga, tao lang ko. Tangga, buta pa itong sumpay. Ayaw na, kayo mo balak-balak ng buta. Mubalak daw niya to. Basig mapareha itong balak ni Manoy nga. Gigugma ko ikaw. Ubos o ibabaw. Ikaw ang akong bathala. Bugas, ikaw bahala.
Okay, 0910-365-6000. Dok, i-queen results sa XC o pelvis, no bone, joint, abnormality. Wali na makita ang arthritis na, di ba? Pila na kung balik-balik ana oy. Ha? Ang arthritis di makita sa X-ray. Based sa pag-unsaon na nimo pag bali-bali, pain reliever ang tao na lang. Ayaw na lang kuan. 0953-366-1292, 72-year-old, lalaki. Sigig, bikog-bikog, na ay problema sa kidney o prostate. So may problema nimo sa kidney no. So may problema nimo sa prostate, kay related na siya kung taas imong kreya, nga bikog ka, pasabot ang imong calcium mobo. Kung sa prostate, walay, kuyaw, kung dili cancer. Pero kung cancer, 0967-652-8068. 75-year-old babae na ay murag up, check up, SPMC. Ingon doktor sige og aging aging, sign of aging kuno. Karon na ganam kadaghan unsay ni dok ay basta skin disease nang ang hangtod lang tas mananag na nang kay dili man na makita, di ninyo ma-describe tanan up, tanan ringworm, dili na siya ninyo may bawaan, di ninyo ma-describe sa doktor. Maski lang picturean, di ba gyapon mao? Magpadala sa messenger, pula. Unsa man ako na pag-diagnose tanaw na sa doktor Dili na siya makaya og padala lang og pangutana. Ay walo. 0907-351-3371, 70-year-old. Pwede ko inom ay sukal, payat ko og mild stroke. Wala problema noy. Wala man na siya contraindication. Wala siya. 0928-654-2639, babae, 74-year-old. Murag giduyan gamit losartan 100 mg nang. Ang kanang imong imong paminaw nga giduyan, muna gitawag sa in English og vertigo. O kana pong vertigo, sa tinuod, kung imo na siyang dipong lang gipa in English lang. So kung ino nagani ka sa doktor, na kay vertigo ng Santa Cruz de Gos, dok. Imo lamang gi-translate ng dipong sa in English. Kaya di man na siya sakit ang vertigo. Daghan kayo ang rason nganong magnipong ka. Gikan sa imong paghinawa paingon sa kasing-kasing. So, dagang kayo Dagang yung kay involved. Mura bag, tibuok Pilipinas. Gikan ang sakit sa Cotabato, paingon sa Luzon. Ipatanaw na sa doktor noy, anang, kung di gani makita sa isa ka doktor, atog 5 ka doktor. Kay dili, wala kag-examine pagmayo, gihalughog na imong lawar, nganong malipong ka. Kaya daghang sakit na. Na sakit nga gitawag Meniere's disease, gitawag nga Guillain-Barré syndrome. Ay Santa Cruz, unsa man na tawon dok? Mao lagi na dili na siya may bawaan kung wala seminar na imong doktor o kundi ba namaya pa sa panahon niya sa medical school. Ambot lang. Mo lagi na yung problema kay di man buta ka-judge sa ila kung nganong kapasa sila sa board. Nya ruwa sila kabaluan. 0963-934-3573. 69-year-old. Pakibato. Ang allopurinol o silicoxib kapila tumaron sa isa kaadlaw para arthritis.
Ang allopurinol, kaisa lang sa isa kadlaw, celecoxib kung 200 mg 2 times a day. Kay gisulat ni sa akong misis ang mga kuan sa supot sa bulad. Ang papel 0997-748-9770. Assalamualaikum. Alaikum salam. Your lecture this morning, Doc, is very amusing yet very informative. Why? Because you have go yourself of trend of the times. True. That is going alternative doctor, which is not bad. In fact, many people nowadays are crazy. Depend on drugs. So be it alternative or scientific, all I can say is go ahead, enjoy. Tamam, mapis muskila. Maayon ko mag-Arabic sa una, 1984, fluent kay ko. Karon wala naman, malimta naman. Malimta naman ako. Okay, wala dyan ko kay istoryang Bisaya, Tagalog, English, itong dito ko sa Middle East dong, anak day. Lalaki ba ni bae ba? So, kuan yun, fluent yun. Gikan sa papangutana nga unsay pangalan nimo, paingon sa unsay imong sakit. Makasulti ko na sa Arabic. Assalamualaikum, Pifilhal, Sinhalik, Karakbahi, Sinyu Jafik. Kung dili, wala mo nag-study o kuan, Arabic, pilita mo. Sabot ka mo na ngayon kung Sinyu Jafik. Mafis mo skill. 0953-4411-1309. Ako tong nangutana bahin adtong nikotin sa kumingking. Pwede perla kay nasamad pagdungag ang iyang kumingking sa tiil. Ay sa tiil pag yun. Siguraduan na siya day. Siguraduan yun ni siya day. Nga dili ni siya Burger's disease. Unsa man na do? Baligya na sa Jollibee. Unsa man ang Burger's disease, Doc? Dili po na siya peripheral vascular occlusive disease. Unsa man ang kabawa, Doc? Dili po na siya diabetic foot gangrene. Ingon man ka nga nasamad ang kumingking. Sus, intaon nang upat na kaklaseng sakit nga makahimo anak. Way labot tong masamad. Way labot tong masamad. Pero kung ang samad anak niya nagitom, diabetic foot gangrene na siya. Kung wala itom, pwede na siya Burger's disease. Burger's disease is tungod sa nicotine. Nabara sa nicotine ang imong kaugatan, mao na siya nga sakit pero dili itom. Ang katong peripheral vascular occlusive disease na ay bara ang iyang mga ugat. So ang supply paingon sa iyang tiil kulang. Supply nga dugo ba? Ang supply sa dugo. So sama na nimo pagkabalo na mag-eskwela pa man ka mga unom ka tuig. Sama na nimo pagkabalo. Ipatanaw doktor. Karon mga panahon na may gala, nanay device ang doktor. Pagtanaw kung barado ba siya, diabetic foot gangrene ba siya, o nicotine ba siya. Ang ginatawag og duplex ultrasound of the femoral artery, kung artery ang tanawon. Duplex ultrasound of the femoral artery. Karon, ang tana mo, asa man na hospital na himuon? Sa tanang hospital diri may gala,
Madismaya ko sa reading. Kay way pulos. Kay balo ka nga, magputol kog tiil, maglimpyo ko og samad, magdepend ko sa duplex ultrasound. Nga naman, naay samad ang iyang kumingking. Nagitom. Kung sige na ko na sige glimpyo, kuhaon na ko tang lata nga unod. Di ay diabetic foot gangrene. Mura na ko nagmatagmor ni. Kaya di man na siya maayog yun. Kuha na, potlo naman yun ang kumagkuaan ng kumingking. Di man na siya maayo ng mga tambal-tambal. O, kung na-duplex ultrasound sa iyang femoral artery, kung musulti siya hangtod asa maabot ang dugo. Muna siya ang instrumento na duplex ultrasound of the femoral artery. O peripheral vascular system. Ambot lang makasabot ng bumuan ng mga terminology. Muna yung mga terminologies kabo. Ibinuang na lang ko na may gala kadi kung wala gyud mo ni sulod og medical school di gyud mo kasabot bro. Anyway, importante kay na isang instrumento sa unang panahon may gala, wala na siya. Gamito na mo ang mata, clinical eye ang tawag ana, o examination. Pulsuhan ang imong tiil, pulsuhan ang imong bagtak, pulsuhan ang imong singit, imo nang kuhiton, imo na siyang gunita ng pulso diya tanan. Aron makibalo ka kung putlon ba nimo o dili. Wala pa man ang duplex sa una oy. Bago lang na siya, mga almost 2000 pa lang na ba? 2010 lang man siguro na siya nga instrumento. So, kung dili kay kabalo imong doktor, magpa-duplex na lang siya. Kaya para sure, pero ako usaling yugo sa kung kamot na higala. Gunitan yun ako na iyang kamot, iyang tiil kung bugnaw gani. Unya kuan ayay. Diabetic foot gangrene, putol. Kung init siya, nya walay pulso, naay pulso, murag Buerger's disease na siya. Yan na ba? Lisod yung kayo ni siya itudo sa inyo kay kinalang ma-accuracy sa imong kamot, accuracy sa imong ilong, ang tanong mo, Dok, pati day ilong anak, Dok. Alangan, kaya ba mo ba nga, layo pa mo, di pa mo kasulod di pa mo kalalingkod sa tubang ako, niya masimutan ako ng baho sa imong tiil. Makaingon na yun ko nga, ayay, magputol na po kong tiil, ani ba? Ingana na siya ka, ingana naman tiguwang, noy. Ingana na tiguwang doktor ba? Simuto na lang kabalo na siya kung sa'y bato sa imo. O sa'y lagi magsige ko binuwa ng mga tigulang. Masimuto na ka nang. Magkaibalo ko na, bisag di pa ko mag-examine sa imo, magkaibalo na ko nga nakaisamad nga kanang dili maayo sa tambal, kinalang injection yun, nga kinahanglan ko putlo ng tiil o whatever, makabalo ko sa simhot lang noy, Kamo mga ladies and gentlemen, basig wala mo kay buluan nga si Dr. Kagapi, simuton lang ka, ma-diagnose ka. Simuton ta ka, kay balo yun kung na kay cancer of the breast ba? Lain po na, Dok. Kung lain dahil mong masimutan, Dok, urag ginamos, lain na. Muna gitawag nga, walay hugas. Wala mahugasi, isa kadlaw. Siyempre, ingana ka sensitive akong ilong may galang kay sa una, dili may mag-rely on ng blood culture, mga pa-examine ang samad, kung naabay kagaw, wala, simuto, ngunit mo yun, kalain po na, doon lang doktor sa kuwan, sa imong samad niya, simuton, ingana, biya ko, sa una pa nang, 1980 pa, simuto, usay lagi, maingon lagi ng pasyente, lain po ni doktor, duharay ipangutana, duharay buhaton, ang una, ipangutana, Noy, nalibang na ka, Noy. Muna yung unang pangutana lang. Noy, nalibang na ka, kanang giobrihan akong tinahe. Tapos, kanang
Gusto na ako pakauno na siya. Ang una pangutana ko, Noy, nalibang na ka? Wala pa in taon, Dok. Nangutot na ka? Yun siya, pati utot tayo, Dok. Alam nga, diri sa hospital, pinaka-importanting butang ang utot. Way x-ray, way ultrasound, way CT scan, makibaluan na kung ang imong tinae, nilihok na. Wala na siya. Ang among ginagamit lang yung stethoscope o pangutana kung nangutot na ka, kay pakaunon ta na ka. Wa mo ka-realize na, Roy. Tinuod na siya. Kaduha, simuto na ko na imong samad. Mangutana mo, ginahimo pa man na sa doktor, Dok, maayo mo grounds pa gani. Manawag lang sa nurse, day, naunsa na ako pasyente, daday. Ako hangtod ron, may gala. Hangtod ron. Abrihan ako samad. Simut-simuton. Alam nga, di po din yung muhalok sa piil. Idul-dul na ako akong naong sa samad ba. Simuton ako siya. Makasimot ko kung saan kagawa na siya. Pseudomonas, kagaw. Simutan ako na siya. Kagaw nga E. coli nga nang kanagong kuan amoy tae imong samad ko ay napoy amoy sa staphylococcal infection. Lisod na sa kaya explain sa inyo kay ang akong ilong mas sensitive pa mo bitaw na siya nga malagot ko ang pasyente gani nga ang perfume gikaligo na ikaligo ng perfume. Usaon ako pagkibaluan nga humot manog kuan. Perfume nga unsagay nang mahal gani di nga kuan nga perfume nga mahal kayo tag 7,000 daw ang ounce. Usa nang perfume na nga nakasimbot ako anang mahal kay nga perfume may gala. Kung muta ato di mangutana ko sa chicks. Maingon malayon, Dok. Ipalit na ako ni sa Paris. Kuya po. Tagpila po dahil na siya dahil. 14,000 ang ounce ng Dok. Ay perfume, 14,000? Niya katupod si Imelda Marcos may gala. Kay, di kabiya ko sa UST nyo. Pag inaugurate sa Philippine Heart Center, dito dyo ko sa ilang kaunan ba? Nakasulod ko dito. Namali ko sulod sa elevator. So, ang security guard na, where are you going? College graduate mo na ilang security guard. So, yun ko nga, what floor is this? This is the presidential table. Oh my. So, naday si Imelda dito, humuta Basta, ang iyang perfume, gala, ang tawag ito, pakuraban. Amo kadungog lumuan ng perfume nga pakuraban. Pagka maala di ana, 28,000 ang ounce. makapalit naman nag Mercedes-Benz sa una may gara. 28,000. Ingana ka humuta lagi. Mura kang nagkasimot og langit. Noy, dili na maong langit imong gihunom mo na. Lain man kanoy. Lahi man ang langit nimo. So mo na mga higala nga usay madto mo sa clinic nako. Sige ko kuan, abrihan ako akong maskara. Simuton ako ba? Labaw na gyud kana ganing makadiparar ko nga kuwi. Lain ni da. For example, operahan ka sa laing doktor. Manaway ra ba jud ko? Manaway ra ba jud ko? So, di pa na ako na si abrihan, ang iyang samat, masimutan na ako ng E. coli. Baho ko sa tae ko. Muna siyang E. coli. Ayay. Mangingon na ko sa kong sarili, agoy, nabuslot ang tinay. Nag-awas-awas ng tae ron sa iyang samat. Pag-abri lagi, tuwa. Gawas yun ang tae sa iyang samad. Tama. Sawa man nato na, di. Tabangan na lang ang pasyente. Usay, makagawas yun sa kumbaba nga. Sawa na po nga. Wag man ka bantay sa pag-opera sa imong doktor lang. So, inga na yung mga higala. Ang istorya naman kikukagaw, ang istorya na kung
amoy, istorya na kung sa pagkuhan sa inyo mga samad. Mamili yun ng doktor. Wala man kailain masugyot. Kung galing masamad mo, kuhaan ng betadine, kuhaan ng alcohol, sabon. Dili na siya maingon mo nga alternative. This is not the alternative. Dili na alternative. Mo yun nga supposed to be ang pag-care sa samad. Ever since gikan sa Spanish War. Kabalo mo kano sa ang Spanish War? 1700 sa Spain. Kato sila, mupay pag-imbento sa sabon. Mupay pag-imbento. Grabe pag yung sabon sa una, sakit kayo sabon. Mao to ilang ilimpyo sa kuan, muna ilimpyo nila sa samad, bago nila tabunan og nuog. So, paminaw mo, tinuod na siya sa una pa, si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.